Hello mga kabanding! Naatay interviewon karon si kani. Sa di pa di ko magsugod. Kumusta mo diha tanan? Kumusta mo tanan? Hinaut unta nga na-injection na namo aw. Nabakunahan na mo. Kani akong tupad nabakunahan ni siya, nayayay ni siya mo ni akong interview karon. Sa dili pa ko magsugod di ay please like and subscribe my video ng Bandens TV. Ako pangutanon si Renier kay gi injectionan sana siya gibakunahan ni siya gahapon og unsay gibakuna sa imo? Kuan Imong babaw imong Astra. klaro kay bagong kaon. AstraZeneca. Gahapon siya gibakunahan. Unsa man imong gibati karon? Murag ng ang side effect sa bakuna nako kay gihilantan ko. Mo nang wa ko ni duty ron pahuway lang sa kay murag gawas sa hilanat kanang medyo fatigue, no? Kanang napiong kakapoy. Pero mo naman na so wala pa gitusok ang injection sa bakuna kuan naman pahibaw naman na daan nga mo na kanang mga side effect. Normal ra gyud nga hilanta. Nay uban dili gyud maka-feel og side effect, pero nay uban na mga tool. Pero akong awhag sa tanan nga mas important, mas kinahanglan gyud ang magpabakuna kaysa wa kay bakuna niya maigo ka sa COVID. Kay ang bakuna makahatag siya ganang dili siya ingon nga 100% nga di ka matakdan sa COVID, pero 100% siya nga dili ka magrabihan. So muna siya gamit sa bakuna. So dili ingon siya nga og bang nabakunahan ka di nakamatakdan sa COVID, pero 100% protection nga dili mo grabe, no? Dili pare kanang kanabitaw i-oxygen ka ngayana ba. So importante gyud nga magpabakuna. So sa pagkakaron ang gipanguna nila ang katunang mga dunay comorbidities o ang mga senior sa 60 pataas o ako kay kuan man ko kanang hubakon itong nauna ko kay mo may ang priorities katong dunay mga diabetes, asthma, mga usapan na diha mga kuan sa baga nga kinahanglan mo to yung mga gipanguna. Okay. Sa karon, unsa nga klase nga mga vaccine ang gihatag sa mga tao? Sa pagkakaroon ang nahurot naman tong Sinovac, doon na Pfizer, no, na iniabot o AstraZeneca sa Cebu na mga kabanding sa Cebu. Doon ay magandang kalain-lain nga mga vaccination center na sa Simsiside, na sa kining na sa UC nga silahang main UC main o kaning sa kaning kuan Robinson's Galleria tuwa po dito mo lagi ni lagi maka-feel yung side effect, pero okay ra na gahapon sa imong na-feel wala ra ko na-feel, no? Karon ganiha ra gyud, no, paggamat tanaw ganiha kadlawon medyo lain pamati na to tong lawas niya magkuha na to sa atong temperature medyo nagihilanat. So mo na karon pahuway ta. Hopefully okay na ni. Depende ra na sa mas nindot hinuon nga maka-feel kag nga na bot pasabot nga ni work ang matod pa sa mga doktor ni work ang bakuna diha sa imuhang lawas kay nahilantan ka bot pasabot nga ni epekto gid siya, no? Mo na siya first dose pa kini siya sa kuan sunod na kong kuan mga July ang second dose sa vaccine, no?
kuan. Unsay gibakuna na ko ron, maura pod ang inig ka sa akong second dose, no. Og AstraZeneca ang akong kuan, mao sa gyapon ning second dose. Okay nang Bandin? Ikaw nang Bandin, andam kang magpabakuna? Magpabakuna ko pero wala pa gani ko naka sign o sa online. Pa-register na. Wala pa ko pa-register. Sa Cebu City, doon na tayo website, pabakunata.com. Diha. Inig-type nimo, mo gawas na niya dito, pa-register imong mga ngan. Kana siya for Cebu City residents na siya priority na. Pabakunata.com. Lagi sinang Bandin busy, wala nakaadto sa site nga pabakuna.com kay naay laing gi kuti-kuti, busy kaayo. So siguro karon kay pirabuyag sa among family, siya ang first nga na bakunahan. Sa katong naay COVID, siya man sad ang naigo. Mao nga siya ang giuna, pirabuyag sinang Bandin, pagamay-gamay lang niya pero kusog man mo karate. So mao to mga kabandin, mao to akong mahatag ninyo nga information about ani ugma mo update na sad ko kung unsay next niya kay ako wala pa man ko kahibaw kay murag nag-study ko ay ana jud ay mo puhon-puhon kung ako na pod makahibaw na ko kung unsa kay na human naman siya. So bye-bye kanatong tanan og mayong gabi. Stay safe and stay beautiful. Bye-bye.